Makapuso, tunga-tunga na ta sa Setyembre o karong buwana, dunay usa ka bagyo nga gibantayan ang pag-asa samtang inanay nga mihinay ang hanging habagat. Hinungdan nga pipila ka mga bahin sa atong nasod ang makasinati ug panagsang pag-uwan itandi sa mga nilabayng adlaw. Ang inyo makita sa mapa base sa monitoring sa pag-asa gikan September 1 hangtod na sa September 17. Ang mga lugar nga nasa color nakatala og way below normal rainfall amount. Nagpasabot nga ubos ra kaayo ang gidaghanon sa uwan itandi sa nakalabay nga mga adlaw. Labing apektado niini ang halos tibuok Southern Luzon. Ang mga color yellow sa mapa nakatala og below normal rainfall amount sama sa Metro Manila og dakong bahin sa Northern Luzon, Visayas ug Mindanao. Samta mga lugar nga nasa color green nakasinati og near normal rainfall amount sama sa pipila ka parte sa Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, Caraga ug Davao Region. Bisan pa man niini padayon gihapon kitang makasinati og pag-uwan sa nasod. Magpauwan ang intertropical convergence zone sa Mindanao samtang mga localized thunderstorm usab sa ubang parte sa nasod. Karong buntaga lauman ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas kinibase sa rainfall forecast sa Metro Weather. Magpadayon ang halapad nga pag-uwan karong hapon. Posible ang kusog nga bunok sa uwan busa magmabinantayon batok sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta.